Welcome to Mathtabang. So karon akong introduce ninyo ang topic na fractions. So, what is a fraction? A fraction is a part over the whole. So, para makakuha kag fraction, dapat nato i-divide ang something into equal na pieces and inikam nato unsa ang part or unsa ng whole. So, I'll give you an example. Ang kanina pizza, kagikat ni siya into 4 slices. Ang isa ani kagikaon ni siya, dayon tulo na lang nabilin. Unsay fraction sa mga pieces na nabilin. So, ang part ani kay ang gipangita sa problem. So, ang pizza na nabilin. So, tulo man ka pieces ang nabilin. So, tulo na ang babaw na number or ang part. And then, pangitaw na to ang whole or ang tanan. So, before gikaon ang pizza, pila man tong pieces na naa. Opat, di ba? And since upat man ang pieces, upat ang atong whole. So, atong fraction actually kay 3 out of 4 pieces are left. Or 3 over 4 or 3/4. So, let me give you some examples. Unsay fraction sa mga pieces na blue na naa sa kanina rectangle? So, pila man ang pieces na blue? Pila ka buok? Tulo, di ba? Then, pila man tanan? 5. So, nanakay fraction ana. 3 out of 5 pieces are blue or 3/5 of the rectangle is blue. Look at this picture. What is the fraction of the mice that have cheese? So, kung atong tanawon ang kanina picture, naitulo ka mice na naay cheese. So, mo na ang part. Ang part kay mo na gipangita. So, 3 ang atong nasa babaw sa fraction and then mangita nata sa whole or tanan. So, tanan mice na naa sa picture. There are 2 Mickey mice na naa sa picture na ay 5 ka mice na murag na hadlock and ay 3 ka mice na naay cheese, di ba? So, kung imo na silang i-add tanan or i-count tanan, nakay 10 ka buok ka mice sa picture. So, ang atong total or atong whole kay 10 ka mice. And so, we have 3 out of 10 mice have cheese or 3/10 of the mice have cheese. So, para sa katong gananog volleyball like me, here's a problem for you guys. Everyone knows Eliza Valdez, right? So, ana ang problem na sa isa ka game, si Eliza Valdez, kay nakascore siya 5 ka service aces, 41 ka spikes, ug 4 ka blocks. Unsay fraction sa iyang mga puntos kay blocks. So, unsay part? Diba ang mga blocks? So, you have 4 as the part, and now makita na ka sa whole, which is ang tanan points na iyang giscore. And that is 50 points. So, 4 out of 50 sa iyang mga puntos kay blocks, which is the fraction 4/50ths or 4 over 50. Mag-review ta sa uban mga vocabulary na dapat ka kaybaw basta mag-deal with ka sa mga problems na nanay fractions, such as numerator. Numerator is just what we've been calling the part the whole time, or ang babaw sa fraction. Ang babaw na number sa fraction is called the numerator. So, unsa man ang ubos sa fraction? That's the denominator. So, ang babaw kay numerator, and ang ubos kay denominator. Next, one thing you should know is, most of the time, dili ra sila mubasa sa fraction line, or ang kanang linya na naa sa fraction. Pero, usahay, ilan ang basahon? Such as, kung maingon ko, 3 out of the 5 pieces are green. So, ang akong pagbasa sa fraction line kay out of. Pero, napoy uban na ways na mubasa ani. Such as, when you use per. 30 kilometers per hour. Nanay fraction line. 30 kilometers per hour. And, usahay, basahon po nila as divided by. Such as kung nakay fraction na 3/4, pwede sa nani mo basahon as 3 divided by 4. Which is importante na kay bawdyo ka na especially when magsugod na kag mga percent problems. Kay mo dyan ang sikreto sa to go from a fraction to a percent. So one thing na naka-realize ko when nag-tutor ko sa mga bata sa Cebu is a lot of times malibog sila sa 1/2 o sa 1.5. Kay basta paspas kay mustuya ang nagtudlo or naghatag sa problem, dili kay sila ka-discern sa kanang duha. Dili sila ka-realize na ang 1/2 o 1.5 kay lahi. Pero kung hatagan na sila sa duha ka numbers, makakita jud sila na lahi na sila.
When ang mga English people may nga sila a half, ang ilang meaning ana kay 1/2 or 50%. And lahi kay na siya sa 1 and 1/2. Ang 1 and 1/2, it's a mix of a whole number, 1, and a fraction, 1/2. Ang pagbasa na sa Bisaya kay usa og tunga. So ang usa og tunga, lahi kay na siya sa tunga. And I want you to keep in mind these things when maminaw kag problem is to listen carefully jud sa imong nadunggan kay basin ma-confuse niya ka sa 1/2 o sa 1.5. Just remember that 1/2 is tunga sa pizza or tunga, and 1 and 1/2 is usa ka pizza o tunga sa pizza. Thanks so much for watching, everyone. I hope na ni-clear up ni siya sa uban mga questions na naani mo about sa fractions. Also, if ganahan ka sa kanina video, check out our other videos on our channel and like and subscribe for more videos, everyone. Bye!